ang paghatag sa Dios sa iyang espiritu. Unya ibubo ko ang akong espiritu sa tanang katawhan. Ang inyong mga anak nga lalaki ug babayi magsangyaw sa akong mensahe. Ang mga tigulang ninyo magdamgo ug ang batan-on ninyong mga lalaki makakitag mga panan-awon. Niadtong panahona, ibubo ko ang akong espiritu bisan pa sa mga ulipon nga lalaki ug babayi. Pasidaan mahitungod sa adlaw sa Ginoo. Magpakita akog ilhanan sa langit ug sa yuta, may dugo, kalayo ug bagang aso. Mungit-ngit ang adlaw ug mupula ang bulan daw dugo. Sa hapit na mahitabo ang kahibulongan ug makalilisang nga adlaw sa Ginoo. Apan maluwas ang tanan nga mosangpit sa Ginoo. Sumala sa giingon sa Ginoo, may makaikyas didto sa bukid sa Sion ug sa ubang bahin sa Jerusalem. Uban niadtong nahibiling buhi mao kadtong tinawag sa Ginoo.